pre. Asa ka pre? Ay, ngato ko dito pre sa ako ipagabas pa. Aw, nagpagabas na ka pre. Okay, ito ay lamisa ba? Ako to ipahakot. Aw, Basig na apa? maayo hinom pre. Oh. Kay maatos ko sa binugbong pre. Ngato ka? Oh, Mag-unsam ikaw dito ay pre. mamisita ko pre. Oh, kana pre. Ara ka pre. Oh, sige pre. Ah. Hey, ako sa doon diri. Ang ako dito Jamilina ba? Ipagabas. Ano tayo sa mga kalahi? Jimilina ba? Kanilaki? Hindi ang lamisa? Ah, wala talaw. Asahon. Aray, talabang! Talabang! Ay, talabang! Talabang! Wala talaw! Talabang! Talabang! Dili na akong kabuha dili! Uy! Talabang! Uy! Talabang! Talabang! Ikubi! Yun sa manini mo. Imo nagi puha. Imo dito. Malaman ako! Uy! Aray! Sige, barong Salakit ako! Tiliil! Salakit! sakit. Salakit! Oh, sige. Ba't manday ni? Bugat. Uy, kay baga man na. Sige. Ima day ni? Oh, ako ni. Mo ni lamisa. Hoy, imo tanda kawat man si Maxo. Ikaw ba nang pa? Ikaw wat.